Gisakop na sa mga budots ang tibuok Davao. Nasakop na sab sa mga budots og budats ang buhangin paingon Tibungko. Daghan na pod silang miyembro diri sa Matina Pangi, Ulas, Bangkal og daghan na pod ang nanayaw sa Toril. Animal, unya ang Atsob Boulevard o Camus. Buskebs. Ang Atsob Boulevard. Ang Atsob Boulevard ug ang Camus. Miyembro na sa Budots. Nasa YouTube ang mensahe nila para nimo. Roll VTR, please. Asukara, ayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 choy. Katong namahaw og kamote ganina panggawas. Barilon nako ang di mo gawas. Mga inutil mong tanan! Sikat na kay ta sa tibuok kalibutan! Pero gihipos og gilampaso mo sa mga bunot sa Davao. Kinsa to? Kalibang pod mo daw. Dili do ako ha. Basig ka ni. Kakaon mo kung kamuti ba lagot. Mut good bish ay. Galabad na akong ulo aning mga budots. Simple naman ang kayo ni og steppings. Nga anong di malaos-laos ning pistihan eh. Lamay manggod sa mata ang ilang sinayawan, Boss Kebs. Kung lami, kana na nang atong panihaponon unya. O sige, boss, ako na lang maglungag unya. Katawanan, way mo palit ana imong joke do. Diyos mio, malimar, joke nga. Bordoy pata sa kapa. Dako pa jog singil ang choreographer. Nanimaho pa jong utot ning opisina. Besh, kalibang na dito kaw. Ni ay tissue oh. Yawa ka, besh. Ayaw, saba. Ay, sorry. Masikat man galing tagpila ka bulan. Sa katapusan, ila ra gyapong sawaan. Ang Budots Dance lang yun ang nagpabiling ligon diri sa syudad sa Davao. Nitaas na noon akong BP da. Nga sakit pa jud ang akong heart. Sakit kaayo na murag mo buto sa kalagot. Kinsa man joy leader anang mga budots na luod man na kaayo tan-awon. Naapay budots na manayaw na pinakigol nagtuwad-tuwad ang gawas pa jud ang dila iyo. Pero daghan og like sa Facebook. Bahalag pakaunon ko ninyo anang piniritok tae. Ayaw lang jud ko pasayawa anang budots. Ingnan bitog kalibang na, awa. Nalapsan good ka, bish ay. Pero sa tinud-anay lang jud na pagkastorya no. Wala lang jud makapildi o makapahanaw sa sayaw na budots. I surrender.